want to know, did you rattle my friends? Sumat in love in the labo din. What the heck? What the heck? Ay, nabuntag din mo. Kung sa style mo diya. Tanaw ka ning kuan ba? Surti ko man katawanan kayo. Man ako nagtanaw ka. Grabe na akong katawa na. Gani. Man subscribe na kuha nila. Tiya lagi ko na tumplok na ko sa YouTube ba. Mo na ako lang nang tuwa sa na. Ano na na? Tawanan niya sila dyan. Lagi mo ginapalo Bibo sa kayo, bibo. Facebook page nila. Ako ginapalo, gina-subscribe na ako sa YouTube. Oo. Kana yung nakasalamin ba? Grabe. Bugiro kayo. Sikat na yan sila. Karon. Oo. Sikat na yan. Lado na ni sila karon. Namba kay namra to sila parapol nga t-shirt nga print gipa-print sila lang kuan balugo. Na di ay? Na araw. Nakakuha ka. Ang imo ran kuan, i-subscribe ra nimo. O man. Oo ba? Oh. Subscribe ka ni karon para natin sa Nina. Gwapo ra bagay pila sa Nina nga lugo. Oh. Kita ka lang logo? Oh, subscribe ra kanila, i-share ang link. Pero nakakuha na ka. Patanaw daw ko ba? Wala pa pa sa nagparapol. Wala pa. Live pa to ba? Ito ang gingon ng mga Wait lang. Kasi ni off-bake eh. ito ang gingon ng mga kuan ba? Parang itong mananag na. Ano to? Kato? Ako tong ninong. Oh, hari ko si Mo kuan to. Tagna to. Tagnaan jud ko ato part. nya. Imo nang tawag daw na kinabara to. Oo. Tawag daw. Patagna jud ka. Lagi lugay na sa akong isising. Wala gid mi wala gid mi ka anak. Pud lagi. Jiging-jaging lagi. So, away mo. Ako lagi kutiyan. Gani. Tiyan good. Di ka magjiging-jaging. Akong misis ako lagi nagipadiet karon no carb na siya. Mau ba? Dobe. Tawagan ako. Lagi bigi. Para masabtan ginayog na ba tay sulo gani. Tawagan ako ha. Oy. Hello. Oh. Hindi ba natin? Mahaligyan ko amigo lagi yan. Ako masigingnan din nga nataglaan ko nimo. Yan siya kung gusto ko siya magpatagna nga. Sabay. Anak ko din sila. Ay, para makaanak. Pero pwede ka. Kami kami karon sa Pagkiko Bank. Oh. Kami dili na si Kapitan Bank dili. Dili ba ikaw ba? Ako nag-istorya mi nga. Mataglaan ko nimo. Gusto ko din magpatagna kung mag-anak ko din sila nga ang dawa lagi. Wala problema na. Dali ra kay na. Proven and tested na ni. Saan mag-aani ka? Paabutan lang ko bisag mga 10 minutes lang tingali kay pa ko atiman kadali. Wati lang ko diha. Sige nong. Ulat lang mi dire sa Portico Vines. Sige. Sige nong. Anja, sa tuya. Manira daw siya. Napa siya gibuhat pero totooran nandiyo to makapaabot juga. Dewa, bisag ko buhaton ron kay redeem na ko ron. Pertahan na ikaw ba? Wala puro lagi. Kusog mo daw imong linding karon. Uban gi daganan ko kay non pandemic ba? Bani. Mo pud lagi. Di mo bayad. Bali sige karon Grabe sinutana na ko hapit hurot na nako ng balak aron sukot na nako ng mga mangutangay. Grabe di gyud ludlohon gyud dili. Wa gyud sila kabayad. Nung pas mo akong lagi. Pas mo akong kwan. Akong linding. Pas mo pong manok. Pas mo pong manok. Pas mo pong manok. May pag-ato itong iyawon. Zaman.
Luwa Na, din labo na pa ininit oh. Laban. Masugo mo to na ako. Piyawa naman ukaw kay masugo. Sugo to na ako dong ag kabo. Ah, Gabi eh. paus na sa kwarto bi kay dalo na ko sa balay. Nahupdan kong bitchin, ipapalit na ko sa kuhan. Oh, ano? Ninong. Ay, pasensya na, medyo nalangan ko gamay. Napagituhin mo ko lagi. Lagi, diri ka nino. Nalangan ko to kay nasugdan ang Mo ni ako amigo Ah, no. mao ba? Ang matag sir. Basta ba? Sa kaya itong kaalagan mo. Yalay ko eh. Naman daw kay kakayahan ni. Kuhan. Naman daw kakayahan daw mas aton pa no. Aron basit init pa nimo mapapasok ka. So, dahil yung problema dahil. Purti Ina ko. ko si Boss Boy na so, siya daw na kaila nga mananag na nga. Mahibawan yung mga anak magdili. Ah, mau ba? Kaya, Tawag ko siya patabang. Sa tinuod lang, taon-taon na po ko nga nagkuha na ni pero di po ko pasalig ni mo nga matinuod o dili basta kay daghan na tinuod. So mutuo ka na ko, so ayan ron. Boyan lagi na to Ay, kay. ay nagpakawas paglaom. Sus ako gani. Pa ako. Tagnaan jud ko pa. Ato na ning Tagnaan ko. Duha ka anak na ko tagna niya. magkuha na ko daan kay gadali ko kay Ay, sige. magkuhan po ko. Mo ning atong mura ning atong gamit. Okay. Be. Kani. Ako Sama. ra ning ikuan sa imong pulso. Halimbawa, pag tungod na ko ana na, kung ang dagan gani ana mo subay sa imong braso, laki mo anak. Laki. Ug babae pod mo ana na. Bayad po. Balabag. Ug di po ka kaanak, ana pod ang dagan. Kol. Circle. So, atong suwayan karon. Karon ginatunig mo ka anak. May bawaan ni siya sa imong anak, Hmm. pila ka buok imong anak ug di ba ka kaanak. Bayot lang bayot matagna diha. Kanang bayot inig mo dako na mahilang kanang mo kuha na mulubad na mo. Sige atong sugdan. Eh, mitras pa akong misis basi magkita kasi makanya makalinos niya ako. Basig miingon ka nga ako ning gi kuha na ato gini. Wa jud nagilihok part. O gini lihok-lihok. Tinuod din siya. O Walang halong atong chemical. atong puro natural. huwaton ang lapis og o kana ni kanang tawagan na mo tawag sa kuan panday panitipo na siya. Mato na to ha. Puro gini natural, walang sugod chemical. ng dagan o. Aman dagan. Padulong gid ako. Paingon sa imo. Laki. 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 Anak pa gid ko. Anak pa rin ka. Kulang lang siguro na sa overtime. Overtime pero may part. Oh, overtime yun. Time man wala dire. Le, wato na to, munong rin po nag-iya. Aron, kamo diha nga gatanaw diha sa among channel, tanawa gini kay aron gimo makaingon nga kon, pwede niyo soyan sa inyong balay. Pwede kayo isuwayan sa ilang Nihunong na oh. Nihunong na. But pasabot, nangitaan ko tao kung sa'y sunod. Uy! Daki Japan. Do magyapon sa imo. Uy, duha ka laki ah. Guwapo kayo, duha ka laki. Naay mo sunod sa imong negosyo. Ako yung pabakser. Ba? Sir na. Casimiro. Ano na to ikatulog? Sa ikatulog. Uy, Uy, circle na ba? na. Circle na. Circle bot pa sa bot. More to imo anak duha. Rajin. Duha ra ka buok. Laki. Ato pa hunungon og munong ba basi budagan pag usab. Kay basi makaingon sila nga ato ning gituyog. Ito. Pasiro. Oh, zero mo yun. Iya yung gibalik nga si robot pa sa bot. Moro to yung anak duha ka laki. Kalaki. Makaanak dai ka overtime ra lagi kuha nga napat. Overtime daw lagi. Ayaw pagkawas paglaom. Kuan yun. So
Sugod karon ay na pagtrabaho. Sige lang kahit tugtog ba pag-imbestiyon pero Kamu mi siguro ba. sa kapoy sa kahagbo sa akong trabaho bro. Inom kag vitamins pero mi ba. Isyatan pa to. Katong energy. Ito bang energy horse ba? Parang mura kag kabayo kita nagkagbi. Amo rin mga asawa ron. Lagi sa balay na ako lagi. Basta ko niyang gabi eh. Mura to. Kini siya, gitagna anak ko ni sa una. Gitagna ako babae o lalaki. Lalaki una, babae na yun. Oh, Eh, ay sagod. ma'am, good morning ma'am. Unsa may akong nakita dito sa ilalom sa Katri nga, namo ko nakita dito nga duha ka itlog. Unsa man na siya? Maju deh. So na part. Ay na kwarta na. Ay mo nakita. Ninlo ko dito sa ilalom sa kuan. Katri, unya mo na akong nakita dito. Unsa man na? Kini me. Kining itlog. Mo ni sa 30 ka tuig na tong panag-uban. Mo ni akong sala nimo. Unya kanang kwarta unsa man sad na? 1 2. Ako nang gibaligyan ko ban kay di naman maigo sa karton. Mao di ay kada. Uli ani mo. Perted ani mo. Baligya ta na. Pero, kato ako ang gitagna mo. Overtime eh, yun. Ay, mauna to. Ay. I want to know, did you rattle my friends? So much in love in the lab with it. What the heck? What the heck?